trust in you, Jesus. I trust in you, Jesus. I trust in you. Ato karong gisaulog ang kapistahan sa batang Hesus, ang Dios nga nagpakatao. Sa katingalahang paagi, gipadayag sa Dios ang iyang gahom ug himaya diha sa kahuyang ug kayano sa usa ka bata. Karong adlaw, gihandom sa simbahan ang misyon alang sa mga kabataan sa tibuok kalibutan. Giauhag ang mga ginikanan pagmatuto sa ilang mga anak alang sa aktibo nga interes sa misyon, pinaagi sa pagampo, mga buhat sa kaluoy, ug paghalad sa mga sakripisyo. Gisugdan usab karon ang semana sa pagampo alang sa kahiusahan sa mga Kristiyanos sa tibuok kalibutan, isip tubag sa pangandoy ni Kristo nga maghiusa unta kit ang tanan niyang mga magtutuo. Palihog manindog ug sa hiniusang kasing-kasing daygon ta ang Amahan. Sa mahag, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Greet sa inyo, Viva Señor Santo Niño. Viva! Sa pito na Santo Niño unta karon, no? Sa iyahang kapistahan nga siya unta, no? Nga atuwa siyang pasalamatan o himayaon sa iyahang pagpanggap pagmahal kanato. Nga usab tuwa siya ang iyon, sampito to siya. Ngayon tayo panalangin magpadayon, maghatag itong kalinaw sa tuang panimalay, sa tuang
palibot, sa kalibutan, ulay pa sa atong kasing-kasing. Labos na pangayoon nato ni Sir Santo Niño ang kapasiluan sa itong mga sala. Para maandam tabi ni sa ulog ng Santos na misa. Aming nakasala kanimo, kung nakalabas sa imo kaayo. Ginoong kaluoy kami. Kaluyan kita sa Dios magagagahom sa tanan. Pasiluan ang atong mga sala dalong ngadtos kinabuhing dayon. Himayaon ta ang Dios paghatag ninyo nato ni Senior Santo Niño. Himaya sa Dios dito sa mga langit. Dahil sayang mga tao din sa yuta. Ginoong Diyos langit ng hari, Diyos samahan magagagawang sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadahi kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, buktong anak sa Ama. Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos. Nang ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdolo, Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diya sa himaya sa Diyos sa Ama. Amen. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Mag-ampo kita. Amahan nga naa sa langit,
Ilhon unta namo nga amahan nga Dios ang imong bugtong anak bisan diha sa kaubos sa iyang kinaiyang tawhanon. Sibaho namo ang Santo Niño nga among Ginoo nga gamhanan bisan diha sa kahuyang siyang pagkabata. Himua nga magsunod kami kaniya sa matinud-anon nga kasing-kasing. Tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangop sa kabata sa iyang gingharian dinhi kanamo ug pagdangat sa ganting gisaad alang sa mapaubsanon. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Wagtangon sa Dios ang gubat sa kanasuran, pinaagi sa usa ka bata nga magmando sa tibuok kalibutan. Ang unang pagbasa kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Atong paminawon. Dili na bati og kasubo ang kaniadtong nagantos sa miaging panahon. Gipakaulawan niya ang Zabulon ug ang Neftali. Apan sa umaabot nga mga adlaw, himuo niyang nindot ang agianan latas sa dagat. Ang yuta unahan sa Jordan. Ang Galiali nga gipuy-an sa mga langyaw. Ang katawhan nga giadto naglakaw sa kangit-ngit nakakitag dakong kahayag. Ang nagpuyo sa mangiob nga dapit. Gisidlakan na sa kahayag, gipadaghan mo ang mulupyo sa nasod Ginoo. Nagmaya sila diha sa imong atubangan sama sa pagmaya sa mga tao. Inikating ani ug ingon nga maglipay ang mga tao inig balhin-bahin nila sa ilang inilog kay gipgupok mo sama sa nahitabo sa Median. Ang yugo nga iyang gisangong ug ang karga nga iyang gipasan ug ang garote sa nagdaog-daog kaniya kay sunugon adaw sugnog ang tanang sapatos sa mga sundalo nga nagpaingon sa gubat. Ingon man ang tanang sapot nga natumog sa dugo. Kay natawo alang kanato ang usa ka bata. Gihatag kanato ang usa ka anak lalaki. Ug siya ay magmando sa tanan, ug nganlan siya maalamong magtatambag, Diyos nga gamhanan, prinsipe sa pagkidait, ang pulong sa Ginoo. Ang tanang katawhan sa kalibutan, nakakita sa kadaugan sa atong Diyos. Ang tanang katawhan sa kalibutan, nakakita sa kadaugan sa atong Diyos. Awiti bagong awit ang Ginoo, kay nagbuhat siya katingalang mga butang. Pinagi sa iyang gahom ug balang kusog, nakabot niya ang kadaugan. Ang tanang katawan sa kalibutan, nakakita sa kadaugan sa atong Diyos. Gipahayag sa Ginoo ang iyang pagdaog, gipaila niya sa kanasuran ang iyang makaluwas nga gahom. Gituman niya ang iyang mga saad sa katawan sa Israel. Uban sa walay paglubad nga gugma ug pagkamaunungon. Ang tanang katawan sa kalibutan, nakakita
Ginoo dinuyogan sa mga alpa. Pagtuktok ug buni diya sa mga alpa. Bulutang mga trompeta ug mga budyong. Ug singgit sa kalipay at ubangan sa Ginoo ang atong hari. Ang tanang katawan sa kalibutan, nakakita sa kalaugan sa atong Dios. Pinaagi sa atong pagkahiusa kang Kristo, gisagop kita sa Dios nga iyang mga anak. Ang ikaduhang pagbasa kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Atong paminawon. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong pagkahiusa kang Kristo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios aron maiya diha ni Kristo, aron mabalaan kita og mawalay sala sa iyang atubangan. Tungod sa iyang gugma, daan ng gibutan sa Dios nga sagupon niya kita nga mga anak pinaagi ni Jesucristo, mao kini ang iyang gikahimutan ug tuyo daygon na ang Dios. Tungod sa iyang labihang pagtagad kanato, pinaagi sa iyang hinigugmang anak. Tungod niini, sukad sa pagkadungog ko, nga mituo kamo sa Ginoong Hesus ug nahigugma sa tanang katawhan sa Dios, wala ako'y hunong sa pagpasalamat sa Dios. Tungod kaninyo, gihinumduman ko kamo sa akong mga pagampo ug naghangyo ako sa Dios sa among Ginoong Hesukristo, ang kamhanang Amahan, nga hatagan unta kamo sa Espiritu nga maghimo kaninyong maalamon og mapadayag sa Dios kaninyo aron makaila kamo kaniya. Naghangyo usab ako nga malamdagan unta ang inyong salabutan aron masayod kamo unsa ang paglaom nga alang niini gitawag kamo og hinaot usab unta nga masayod kamo sa kahupong sa mga panalangin nga gisaad niya sa iyang katawhan, ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, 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 Ginumana kaninyo. manasab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Ikaw o Ginoo. Sa matag tuig muadto sa Jerusalem ang mga ginikanan ni Jesus aron pagsaulog sa pangilin sa pagsaylo. Sa inapulo nagduha ka tuig na si Jesus, nangadto sila sa pangilin ingon sa naandan. Pagkatapos sa mga adlaw sa pangilin na mauli sila, panagpabilin sa Jerusalem ang bata nga si Jesus. Wala mahibalo ni ini ang iyang mga ginikanan. Nagtuo sila nga nahiuban si Jesus sa panon o nakalakat na sila ginig usa ka adlaw. Ipangitan nila siya dito sa ilang mga paryente o mga higala para wala nila si kaplagi. Busa, mibalik sila sa Jerusalem pagpangita kaniya. Sa katulo ka adlaw, ilan na nakaplagan siya dito sa templo. Naglingkod uban sa mga magtutudlo. Namati kanila ang nangutana.
Ang tanang nakadungog kaniya nahibulong sa iyang maalamong mga tubag. Nahibulong ang iyang mga ginikanan. Sa pagkakita nila kaniya, umiingon ang iyang inahan kaniya, Anak, nganong gibuhat mo man kini kanamo. Ako ag imong amahan, na balaka pag-ayo ang nangita kanimo. Mitubag siya, ngano nangita pa man kamo kanako? Wala ba kamo masayod? Ang kinahanglan anhigayod ako sa balay sa kong amahan. Para wala sila makasabot sa iyang gisulti kanila. Ipauli si Jesus sa Nazaret, uban kanila, na magsinugtanon siya kanila. Kining tanan gitipigan sa iyang inahan, sulod siyang kasing-kasing. Umitubo si Jesus sa lawas, sa kinaadman, o kahimutan siya sa Dios o sa mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Bisan humana ang Pasko ba? No? Pero anagya po nato ang Spirit of Christmas. O ang Spirit of Christmas, mauman kini, na kita gimahal kayo sa Ginoo. God loves us so much. Mao na ang diwa gyud sa Pasko. Gani kini atong kasulugan karon sa Pista Senior, no? Mao ni agi nato pagpasalamat. Pagpasalamat nato sa dakong gugma sa Ginoo kanato. Nga siya nagpakatao sama sa kabata uban kanato. Aron pagluwas kanato. Unya kining pagkatao, kining bata na himugso kanato, unsay pulong sa unang pagbasa, kining bataa, ha? Kini siya nga maoy magmando sa tanan. Siya nganlan siya maalamong magtatambag. Siya giila nga Dios nga gamhanan. Walay katapusang amahan og prinsipe sa pagkigdait. Mangisuon kita saksi biya ini tanan. Kita nga dibuto ni Jesus Santo Niño, nakatagamtam ni ini tao nga ang iyang atong ang kinabuhi niya nagmandos tong kinabuhi. Nakatagamtam ta siya, dangop ta niya, lamdagan ta niya sa saktong pamaagi, saktong nga daan. No? Kita nga musampit kaniya. Di man daw siya sa kamahan nga muhatag og matiman sa itong mga panginahanglan. Ingon ni ini. O kita nga musampit niya, tagaan kita sa atong pagkigdait, sa atong ang kalinaw sa kasing-kasing. Kinsa ato din hitanan be. Nga wa gyud makadawat og grasya ni Jesus Santo Niño. Ug kuna tungod kay siya sa atong gisulti na mao ang anak sa Dios nga nagmahal kanato. Grasya. Daghang kay tag milagro nga tungod ni Jesus Santo Niño. Doon ako ipaambit ninyo. At lang ni agi nga January 15. Dihay bata nga di namatay nga pabilisingan sa among simbahan nga di sa St. Joseph the Worker Tabunok ba. No? Katong bata no? 15 days old to siya nga premature 7 months. Pero nabuhi o 15 ka adlaw. Unya, pagkamasig 15 ka adlaw, namatay siya. Muna nga, ang ginikanan nagtanaw nga nilagon naman, patay naman, wala yun. Ilas ang giobserbahan ng mga pila ka oras, mga napo ka oras. Kung kumano, wala mo yung kinabuhi. Ilahan lang gi-sold sa lungon. Yung ibablisingan. Mintras giblessingan katong ang bata ba. Pag abli yun sa lungon, no? Para makita ang naong. Pag abli sa lungon sa lula, pagtanong niya sa bata,
nakurat siya. Kaya nakita niya ang bata nga nipahiyom. Nipahiyom niya. Muna nga, naratol lang tanan, gikugos ang bata. Ilang gitanaw, ilang gisusi, muna mag-init, buhi. No? Lumoy pa kay lawas. No? Wa manggahi. So, ang gibuhat, kaya itong bata, wa mo dibunyag. No? Gibunyagan na yung ditson. Ibubuo lang tubig. No? Sa ditson, pagbunyag, bunyag ko mo sa ngalan samahan at sa Espiritu Santo. Unya, pag humana, ipadali na mo diyang inahan, gisuway nila patutoy, o gidala nga to sa kuan, sa hospital. Pagluwas sa bata. Of course, ang sad ending mao, namatay yun ang bata, yun na dito. Pero, tanaw ha, practically patay na yun siya, pero diha sa lungon for 9 hours, nabuhi ang bata. Ug nadawat niya ang bunyag. Nadawat niya ang bunyag sa kaluwasan. Pagingan lang siya dayon og Niño Angelo. Ine Unisinyo Santo Niño. Mga isuon, kaninot nga grasyaha ba nga gihatag sa Ginoo, no? Diha sa kabata nga gihimo niya nga itawag tog anghel sa gingharian sa langit. Daghang grasya gyud mga panghitabo. Mabitaw nga kita atong katigulangan doon nagibilin-bilin ba debosyon gimo sa Santo Niño, paggaagyon niyo kay kini na ba isa Ginoo, mo amping nato, mo dipinsa nato, mo panagang nato sa mga katalagman. Muna nga, makita niyo ba, unsa kadako gyud ang gugma ni Santo Niño kanato. Dako kayo nga He is devoted to us. Di man ang Ginoo may unang nahigugma kanato, He is devoted to us. Muna nga, ang ayan lang siguro mga igsuon, nga kita sa mahigugma kaniya. Muna gitawag dito, amor sa pagkakon, amor ang gugma, bayanan o gugma ba? Kaya Ginoo, dibuti na to, dibuto to gid sa gida sa itong Ginoo, ato yung ipakita atong pagmahal. Ug tingali, kita saksi mo sa atong gibuhat na to, no? Ni pila ka mga adlaw pastilan atong ipakita atong pagmahal ug pagtuo ni Jesus Santo Niño. No? Lain pa kasalugan niya sa kapistahan niya. Pila gud ka nato ba nga mga pila ka milyon ka mga tao, no? Nga nilakaw magsakripisyo, nag-ampo, disposisyon, walk with Jesus, walk with Christ. Nakita ka sa kabaga sa mga tao, di ba? Na di lang kay nilakaw, gani nisaya pag kadalanan. Pag sa ulog, sa sinulog, ang pag-ampo na pinaagi sa sayaw. O kita taniana, no? Di lang ang tani sayaw, kundi atong yung giawit, no? Ang pagdaig ni Jesus sa tuninyo, bato balani sa gugma, sa tuninyo maghari ka, ato nang madungog, no? O ang pag-ampo yun, nga gitawag ito, gibubo itong Jesus sa tuninyo, makita niyo ba sa kadaghan, pila kalibo kaha, nga makadila, nga nagsiga, sa pahinungod sila mga pag-ampo na Jesus sa tuninyo. Nakita tanay ng debosyon. Labi pa ang kining gitawag ito, ang pagsimba yun sa binaryo, nga grabe kayo kadaghas mga tao. Magigsoon, ako ay may itapuin ba, nga musimba jugog usa ka misa diha ba. Kaya ba ka, kaya igsimba na ko, muna ko, kita ko sa mga tao silang, papadaig silang pagtuo, ma-charge ko. Ang faith sa mga tao ba, pagkanindot, na ma-feel ni mo. Ug tinuod na siya. Ang grabe ha, ang di lang kay kana sa Pisa si Senyor, ibaw kita ang atong debosyon sa Santo Niño, dili gina kada Friday, kada Biyernes, kapilay mga tao, tagatos, libo ka tao nga magbisita sa Santo Niño sa Basilica. O di lang diha, kada parokya, na ay luminaryo diha, kada Biyernes sa Santo Niño. Di lang sa diha, ibaw ta, nga bisa kada kapilya, makita gini mong imahen ni Santo Niño. Basta kada pamilya, mga igsuon. O hibaw sa ta, ha? Ang debosyon niya, di lang sa Cebu, kundi sa Pilipinas o sa tibuok kalibutan.
grabe ang atong debosyon ni Siya Santo Niño. Pero, si Santo Niño, klaro kayo, ningon siya, nalipay kay siya ni Ana. Pero usan lang kabutang nga kuwang yun, nga diin nagmatuor nga kita dibuto giti Siya Santo Niño. Ingon sa, you only have to do this one thing. Kung tinuod ka, tinuod mong nahigugma ka na ako. Kung pa niya. Then, tumana akong sugo. Higugmangin mong isikataw. Tinuod kang nahigdibuto, higugma ka na ako. Higugmangin mong kaaway. Tinuod kang higugma o dibuto ka na ako. Tabangi mong isikataw lipang timawa o kabus. Kung tinuod ka nahigugma dyan ka na ako, kung sa ito ninyo, ingon siya, sunda ko. Magpaubos. Kumaluluyon. Pasensya. Kining mga grasya, kining ang akong panag-inan diha kanimo. Maunay, di mailham yun, nga ikaw, tinuod dibot siya sa ito ninyo. Kumuto makasugo sa Ginoo. Diha tao, amigo na ako, siya, mabasal ko nyo, sumaysa niya mo gano'y, ingon siya nga, kaya mo nyo, kay atong tambong sa sabihin sa ito ninyo ba, pwede ng tao, nasuod yun siya ito ba? Yung mga tuwag yun, simba siya, no? Lawat siya, awit siya, batubalan niya sa gugma, no? Yung kuma niya, mga sinulog-sinulog niya, dagkot siya, ingon siya, kumplito yun siya. Ingon siya, lamig kayo ba niya, kumplito yun siya, no? Malinaw kayo siya, lipay kayo siya nigawas na, siya huot-huot, nigawas siya. Sus, pag-abot niya sa auto, giklaman man. Ningon siya, nitabo ko no, wana duwan asya lang iyang nawa na ang Santo Niño. Nasusa ni ini, murang na yung sa iyang bayaw-bayaw ko, murang batos bala na sa gumalami ko, pambato ko mga tao. Nawa. Ang iyang isas ka mo, kumo na kalamig, ngitag kulataho ni mga, murang nabalig yung tanan. Nabalig yung tanan. Mga isuon, malunong nga ito ni. Huwag pang sa itong Ginoo ba? Kanagugma ka, kaniya. No? Huwag kami gugma si mga katao. Nga imong makita, diyan siya di makita. Fake ng gugmahan. No? Mabitaw sa kita na, mag-ampog kita no. Nindot, mag-ampog ta sa nito, taga may panlawas, makatrabaho ta, tagaan o gitawag na itong mga grasya nga, kinahanglan ba? Pero unta yun, ato yung pangayon sa Ginoo, kanang gitawag itong grasya ba nga kita makasunod ta sa iyahang gitawag na itong kinaiya ba. Kaya gitawag na itong magkapabulahang ginato. Doon na tayo gamay conversion ba itong kasing-kasing unta mas maluluyo na makaluoy sa isang katao, mas mapaubsanon, no? Kain. Kaya mauni giingon, mauni mga grasya magigsuon nga po sa Ginoo, makakaplag ka sa gingharian sa langit. Mahimulong kang anak sa Dios. Kung kini mao iyong pangayoon. Mao gini na kong grasya. O ikaw maminaw kasi Banghilyo karon mga igsuon. Nakita ta ang sitwasyon sa Sagrada Familia. Dakong kahingawa nga niabot nila. Kaya tanawang nawagtangan silang anak si Jesus. Kini si Ebanghelyo mao ni ang fifth mystery of the joyful mystery, di ba? The lost and finding of Jesus in the temple. Mao ni siya. Pero dakong kahingawa yun sa pamilya. The lost and finding of Jesus in the temple. Mga igsuon, kinitingali yun ato sa iampo yun. No? Nga, pinagis pagkaman sa ninyo ba? Nga, ato mga kahingawa sa atong kinabuhi. Kahingawa sa kinabuhi. Sama ni pamilya, sama si ni Jesus ni Jose nga ni Jose o ni Maria. Ilang kahingawa ba sa ilang pamilya ba? Nga nawagtangan doon inawa. O kini, mao gini itong kahingawa gyapon mga igsoon. Let us pray. Ang ato ang kahingawa sa kahimtas pamilya karon. Pamilya karon nga gitawag tog mura na wag kanang mawa na tang gugma. The lost of love in the family. Mawa na ang relasyon sa ba nagsasawa. Missing na. O despito sa mga anak. No, mga family problem ba? Ibaw ta ni anak. Kaya dako kayo ng kahingawa mga igsoon. Muna atong ampo ni Santo Niño ba? Ngayon ta,
ang atong mga panimalay, panalanginan niya ba, puyan niya, ano mo puyusan ang gugma pasaylo o pagsinabtanay. Muna ito ang isampit sa ito ninyo. Para makaplagan sa simbahan karon kung sa may kahingawa simbahan, ang atong kabatanunan, gani mo tuon sa mga batanon, nga ang batanon, mga igsuon, pas kanong panahon mga millennials, mga gani sila kano, murag, hanap na kayong Ginoo silang kinabuhi. Hanap na. Murabag, kinabuhi nila, murabag, ang importante din sila kaya tingalig yung mga social media ba, mga cellphone, mga computer, Twitter, unsa pa dihatanan, murag mauna. Kung mga utala ka, puwerteng baita. Pero kung tanon mo, kamo ba ka mo rosaryo? Di na ka mo rosaryo Wan ana sa panahon. Wana. May bawas na mga klase sa gadget o unsa manggaling, no? Pero kung sa mga napo kasugo sa Dios, pastilan. Wana mahibaw labaw pa man ato mana. Makita na tulong at mga millennials karon hibaw tang batan-on murag concern kay bas kanang itawag tog viral nga haron lang sikas kalibutan magtuwad-tuwad diha magunsa-unsa diha unsa lang kabuang ibutang diha ba haron nga masabwag ang ilahang itawag tog kaugalingon ba kaugalingon pero wala na gyud diha ang ilang gitawag na tog maapil diha ang ilahang pagpadayag ba sa ilahang gugma sa Dios, ilahang mga panag-ina kay isang katao nga makita na ang gugma sa Dios. Unta makaplagan pung pasimbahan, unta makaplagan sa batan-ong ba nga unsa kadako ang pagmahal sa Ginoo diha kanila, ada kong grasya gihatag nila kanila, ni makaplagan nila ang Ginoo silang kinabuhi. Kan anhan lang yun mapuyo ang tinuod yun nga kahimtang nga gitutog fulfillment in life ni pa diha sa mga batan-on. Kita mga igsoon, tanan itong kahingawa. No? Sometimes we lost our faith. We lost our hope. Madispirado ta. Dangop ta siya sa inyo. Kung makaplagan na ito yun, ang grasya. Kaya man siya sa inyo, mawagin ikipasalig ka na ito. Kalimti yun ang tanan. Bisag unsa pa, ayun kalimti, nga siya na nga ikaw gigugma kaniya. Kung panadangop ka na ako, kaya ako malumukog kasing-kasing. Bisa kinsa ka man, magmahal dyo ko nimo. Kung mahalon dyo ka, mutabang dyo ko kanimo. Ingon na si Senyor Santo Niño. Viva Senyor! Viva! Nagato ako sa Dios, amahan magagagahom sa tanan. Buhat sa langit ug sa yuta. Kay Yesu Kristo yang anak gabugtong Ginoo nato. Manam ko sa lalang sa Espiritu Santo. Yanak ni Maria nga Birhen. Isa kisugo ni Poncio Pilato. Ilasa sa krus na matay gilubong. Ikunsad sa mga minatay. Italukalo na banhaw. Isa ka sa langit. Nagaligo sa tuo sa Dios amahan magagagahom sa tanan. Kandito mabalik siya. Mapagod sa buhi o sa mga minatay. Nagtuwa ko sa Espiritu Santo. Sa Iglesia Katolika. Kambitan sa mga santos. Pasiluan sa mga sala. Sa kabanhaw sa lawas, sa kinabuhing dayon. Amen. Pag-ampo kita sa Diyos Amahan, nga nagtagana sa iyang gingharian alang sa mga bata o sa mga sama kanila. Sa matang pangamuyo kita mo ingon, Senyor Santo Niño, kaluyi kami. Santo Niño, kaluy kami. Nga ang tibuok simbahan ug ang mga pangulo ni ini maghatag unta og igong pormasyon sa mga ginikanan alang sa pagmatuto sa ilang mga kabataan diha sa pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Senyor Santo Niño, kaluy kami. Nga ang mga pangulo sa kanasuran sa tibuok kalibutan mahisama unta sila sa mga bata nga maglikay sa kagubot ug mahigugmaon sa kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Senyor Santo Niño, kaluy kami.
nga niining simana sa pagampo alang sa kahiusahan sa tanang mga Kristiyanos sa tibuok kalibutan. Kita makaamgo sa pagpuyo sa Ebanghelyo nga maoy lig-on nga sukaranan sa hingpit nga kahiusahan, magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaloy kami. Nga ang mga kabataan nga nahimong biktima sa kahakog sa tao, makalingkawas na sa mga kamot nga mapahimuslanon, magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaloy kami. Nga si Monsignor Teofilo Kamumot, mabayaw na sa altar, magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaloy kami. Nga ang mga nangamatay, pinaagi sa atong makanunayon ug mapaubsanong pagampo, makatagamtam sa kalinaw didto sa langit nung gingharian, magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaloy kami. Igitong amahan, himo kami may sama sa magagmay bata, kangayan sa imong gingharian pinaagi ni Kristo, ang Santo Niño, nga among Ginoo. Amen. Patubalani sa gugma, sana ang naumalangga. Patubalani sa gugma, sana ang naumalangga. Patubalani sa gugma, sana ang naumalangga. Kanamo maloy kaunta, nga kanimo na ilawan. Kanamo maloy kaunta, nga kanimo na ilawan. Dinhi sa siyudad sa Sugbo, ang matahumong larawan. Sa unang mga misyonero, sa unang malaipagan, kanila ikaw nagpakita, ikanta sa imong hugma. Kanamo maloy kaunta, nga kanimo nang ilaban. Kanamo maloy kaunta, nga kanimo nang ilaban. May isang mag-ampo kita kining sakripisyo, dawaton sa amahang magagagahom sa tanan. Dawaton mo ba sa Ginoo kini mga sakripisyo gikan sa mga kamot, alang sa pagkain sa pagimaya sa iyang ngalan, ug alang sab sa pagkusalanan sa tibiyang santos nga simbahan. Diyos sa mga amahan, uban sa masadyang kasing-kasing, ubuhi nga pagtuo, nagasaulog kami karong adlaw sa misteryo, sa pagkabata sa imong anak, nga naghimong usa ka namo. Imo ang kining sakripisyo, diniligay makahatag kanimo ug angay nga pagsimba. Ipasiuli ka namong anak kanimo sa hingpit. Kini among gipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasa kanimo, Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Pasalamat kita sa atong Ginoong Dios. Angay utan, Sanctus nga mahan Diyos tunay magagagahom sa tanan.
Ang matanong gayon, magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Nakita namo ang way kinutubang gahom, diya sa imong paagis pagpangluwas. Manika orong pagluwas ka na mo pinagi sa gahom sa imong pagka-Diyos. May imong pagbuot, na maluwas ka na pinagi sa usang asama ka namo. Kisidiko sa tao ang paghigala kanimo, apan ang tao mismo mao'y nag-uli niini ka namo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Buusa, uban sa mga anghel, nag-aawit kami sa imong himaya sa katingog sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo. Santos, Santos, Santos na Ginoo. Diyos sa kagaruman, puno ang langit o yuta. Sa iyong himaya, usana sa kahitasan. Kay kung nagagaling sa ngalan sa Ginoo, Usana, Usana sa kahitasan. Santos tuburan sa nagkasantos, pasantos ng mga gasa. Ang mahimo kinalang ka namo, nalawas dugo ni Kristo among Ginoo. Masakit siyang kagalingon, mikuha siyang paan, pasalamat ug mipikas. Mihatag din ngadtos mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mo nga kung lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang pagitapos sa panihapon, mikuha siya sa kalis, pasalamat o pag-usab og midayeg. Mihatag nini ngadtos mga tinunan ug miingon. Dawata kini Panginoong kamong tanang gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo, bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, araw mga sala mapasaylo. Buhata kaniyang paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Namatay kang tungod ka namo, Ginoo. Namanhaw ka tungod sa imong gugma. Mubalik ka kung mauban ka na hangtod sa kahangturan. Para paghandong sa matayon pagkabanhaw ni Jesucristo, naghalad kami kanimo Amahan. Ning pans kinabuhi kalis kaluwasan. Salamat kami kanimo tungkol kay imo kaming giisip nga ngayon nga matubag mo alagad kanimo. Himuha kaming nangalawat sa lawas dugo ni Kristo, mahiusaon ta sa Espiritu Santo. Nung lumigi ni imong simbahan sa tibuok kalibutan, mahingpit kami din sa gugma, uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo sa tanang mga pari. Inuniyop sa mga igsuong nangamatay, malaom mo nga banhaw sila ang tanang nangamatay, dahil pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy kami tanang makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, mga santos, uban kanila amo kang daygo na mo kang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak.
Pinagi kaniya uban kaniya diha kaniya. Ihatag anak kanimo magagagahom nga amahan. Diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Pag-ampo kita sa itong amahan itong gamito ng mga pulong kitudlo sa itong manunugos. Kami ginuimo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw ning panahuna. Tinabangan si mong kaluoy, malikay kami sa sala kanunay, malayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man ang iharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo ng kas mga apostoles, ang kalinaw ibilig ko kaninyo, ang kalinaw ihatag ko kaninyo. Ay tanaw ang mga sala ko niyang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuto hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manasa kaninyo. Pagkita pa nag-inig suunay. Pero sa Diyos na nagawag ng sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka, kalamo. Modero sa Diyos na nagawag ng sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka, kalamo. Modero sa Diyos na nagawang tang sa mga kasalanan sa kalibutan. Hatagi kami sa kalinaw. Kinikuri sa Diyos sa gawag tang salas kalibutan mula hanggang itong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, di ba angay mong kalawat kanimo, marami pamulong lamang nga maayo ako.
sa kanunay simahon kagayon. Santo Niño, lumago. Hari sa kalipay, hari nga gamay, tagan kaming luna, diha sa lugar mo. Hari nga kamanan, hari sa tanan, walay tuong ang pagmahal, ihanag. Mag-ampo kita. O Diyos sa mong amahan, uban sa masadyang kasing-kasing, ug buhi nga pagtuo, nagsaulog kami karong adlaw si misterious pagkabata sa imong anak, na mahimong usa ka namo. Imong nga kining sakripisyo diin kami naghatag kanimo sa angay nga pagsimba, kapasig-uli kanamo nga na kanimo sa hingpit. Kini ang ipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Mag-ampo alang sa mga masakiton. Langitong amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit kamatayon sa krus. Parang itudlo ang bulitud sa pag-ilob, diyas kasakitan. Duga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaut nga nag-antos tungkol sa sakit ug balatian. Magkaamgo nga gipili sila aron mahimong santos. Ang iyang gisakit, miho sa kasakit ni Kristo, alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini ang gipangayo, pinagi sa mong Ginoong Kristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diyas kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahanturan. Amen. Ato pasalamat sa atong sponsors o donors, no? Ang atong choir, the Flame of Love choir members, atong offers sa Anunciacion Artiga, Carmen Cañete, and Stella Nacua, atong pilgrims, San Vicente de Padua parishioners, Orhilio Sambag, ato ang children choir kani adere, ang St. Joseph Children's Choir, no? Of course, ang ato ang pasalamat sa contingent sa sinulog na to karon, ang Talisay Division, no? Ang champion kini sila gyud, no? Sa kuan karon barangayan this karong tuiga, no? Ang pila lang ka buok ani uban labi karon dire para paghalad ni Santo Niño naipasto ang mga ito ang mga masakiton. Ilaha kining pasalamat sa grasya nga dawat diha nila, no? Aron makita gyud mo nga mapanalanginan ta sa ilang pag-ampo pinagis pagsayaw. Salamat kayo sa ito ang mga dancers, sa sinong dancers sa Talisay Central School, no? Pinanghuluhan ni I don't have the names. Jema, I don't know. Anyway, salamat kayo sa Talisay. Salamat kayong Idigol, atong mayor, no? Ato ang ug ang tanang mga pangulo ni ini. Thank you. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Panalangin ang Diyos magagahom sa tanan. Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa dali niyo ang kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva si Diyos Santo Niño. Viva! Vive Jesús el Señor. Vive Jesús el Señor. Pit senior, sister. Senior po. Masa yung pangutanan ni Monsignor? Mangutana lang ta, kay kada tuig makakita ta sa atog yung gitutukag maayo ang imahe ni Senior Santo Niño. Grabe man ka buhong og mga dayan-dayan. Okay. Di ba? Nami volunteer sa una sa office nga taga USA, Amerikana. Nangutana siya nga dili man tingali inana si Jesus atong bata pa siya. Kay sige sila, kung basahon sa Biblia, sige sila lakaw ato sa Ehipto, ato sa Nazaret, balik sa Jerusalem,
So ngano kuno nga grabe ka ang iyang term gani ato materialistic. Ang ako lang gitubag kay uban sa atong mga pag-ampo o pasalamat niya mo'y atong jutay na lang nga tubag ba murag kanang isig murag pahinungod sa iya mga nabuhat para nato. Ambot Okay. kung sakto ba ka to? Dili, ang akong experience ganina, gikan ko sa Santo Niño, ken simba man ko diha na sa jeepney, diha bata. Unya gada ang dihay duha ka babay na nagda og Santo Niño imahin green og puwa. Unyang bata wa pa tan-aw na ko pa to mag eskwela no. Tan-aw siya balhin-balhin iyang mata dito sa puwa, dito sa green. Unya kuan kanang diha bay question mark sa iyang oba. Wa na siya madugay iyang giina iyang mama, ngano man na puwa, ngano man to green niya. Pareho raman sila gihitsura raman. O nakahinomdom ko nga dito pa ko sa Tacloban na assigned, ang mga tao gyud mo palit gyud og Santo Niño nga green ang sinina kay mao may lang pagtuo nga sa negosyo asenso sila no mo na ilang sulti. Pero nakahinomdom pug ko ni atong buhi pa si Cardinal Vidal nga nisulti gyud na siya nga kinahanglan gyud ang Santo Niño puwa og sinina gani dili publishingan ang Santo Niño nga lain og kolor at sinina. Siguro si Monsignor na Mas maayo. mutubag ini nga itong mga kuwan. Si Santo Niño ba, mas nagwa sa nina, Santo Niño gyud siya. No? Ato nga siya gyud ang anak sa Dios. Pagkahibugso niya wa sa sinina. Anyway, ato lang ning usa ka butang lang nga nakapangutana sama ni ana nga na green, nga na ay puwa. Sobra ba gani ana? Naama gani kita lang nga Santo Niño nga di Praga, Santo Niño nga insect, Santo Niño nga negro, Santo Niño nga pulis, Santo Niño nga apa na doktor, mananagat, kita mo na, di ba? Nga ana siya, unsa magina siya? Ngano man na? Barbidal ba na siya atong sinisinanaan? Naroon na to ang kalingawan? Dili. Bawa ka, si Santo Niño ba, anak sa Diyos, niya, napakatao siya sa kalibutan, niambit siya sa tawhanong yung kinaiya. No? Niya, sa to pa, tao yun siya, sama nato. Una nga, for example, nato din sa atua, Santo Niño, niabot ato, sa dagway na isyo Santo Niño, gihatag sa mga kachila dire, no? Ni Magellan. Niya mo na ato siya gi-adapt, no? Gi-adapt. Pero ang mga tao sa ubang nasod, mas doon na sila pagtong sa Santo Niño, o kay Santo Niño, nahimo mang Diyos, nahimong tao, nahimo sang kaliwat nila. Muna kay insect man sila, ay lang Santo Niño, insect, sad. Pero sa ito pa, ang lang pagtuo niya ba, katsila man, katsila, sad. So, kana, maayo na siya, nagpasabot ka na Santo Niño, nag-auban ka na to sa kahimtang sa itong kinabuhi, kung sa tayo nasyonalidad. Niya usasad, kung suluban to siya o nakasanina sa profesional, sa doktor, o sa mananagatanan, may tao itong utang hunahuna ba, dili na siya diwa-diwa. At wala, nahibaw tang sa Santo Niño, nga usa siya kadato sa ako sa pamilya, muna nga siya sad, nagtrabaho. Mutabang siya, isip siya sa libas mga nurse, nagbuhat siya sa pagpakaon, tanan. So, naayang kinaiya ni ana. Uban siya sa mga trabaho, sad. Na mga Santo Niño natuog, kay bata mo siya matuog mo siya. No? Muna nga, kini, nagpasabot lang na, nga ang Ginoo ni incarnate na nahimong uban jud kanato ug naasama nato di naauban ka di lang ka sa simbahan kundi sa atong trabaho sa tuang rasas kina ato ang races ato ang nasyonalidad no naasa gyud nya kanang sanina murag identify niya ba ang objection na gyud anang green mo sa simbahan ba tungod kay di magud sa Santo Niño nagdag swerte mingon sila nga butangin na green isulob na green kay swerte na siya sa tindahan. Sa ito pa, kung Santo Niño dili mag-green, dili swerte. Muna din as Santo Niño ang punto, ang sanina na, muna ngingon,
dili na mao. Una gitabagan sa simbahan na dili na kay ang salina na may nagdagswerte. Santo Niño, mabisag unsay salina, ila ka nga siya anak sa Dios nga manluluwas, umusimbang musampit kaniya, siya gyud ang madagswerte, panalangin kanato. Bisag unsay iyang hitsura, no? Pero unsay baliwat, bisag unsay iyang isulob, importante nga kita giilan to siya Dios na himong tao nga nagmahal kanato. Viva Señor Santo Niño.